Oh, ayusa nakasuway na ba mugdabdab og manok nya postura sa dahon sa saging ug puwil. Ikahuman papitlan og lapok ang puwil. Dauban dayon asos di pud matabas-tabas og luto. Porting pagkaayusa, mura ra giasal. Anat ra kayo sa pagkaluto. Di pud mayano ang mga singgaw makadag panukob. Grabe mga lunusa. Asos grabe makadag tukob sa usaw. Pagkahuman sa tinukbanay, dessert tanday kamito nga nilamaw. Burot na po mga pabawanan sa mga singgaw nga ni. Grabe pagkaayusa. Porting mga siro ka singgaw nga. Wanay daghang pasundayag. Alhos. Oh, di na punta. Sugdan na nato. Usa ta molosob sa tong binyo, manguha usa ta kay Mito. Pikhanta ni kay dugay na puntang wana katukoban ni. Porte pud pagkayo sa tukbo na ning kay Mito. Lahi pud siya nga klase nga kay Mito. Dili ni katong violet mahinog, kani kay green gyapon siya mahinog. Kasagaran pud ingon sa uban, mas tamis pa kuno ning green kaysa atong violet. Gitabangan na nagpanugit sa mga singgawong diha. Asos porting pagkaayusa, maayo kay mo kadagsaw. Pataka lang og hamag, portirang layo Matek di ara to nga kuha, ibutang na diha. Sa pagkuha nimo ni imor yung taga-anon og asa hinog. Tanaw na nimo kanang magsinaw-sinaw. Dili gyud halos mailhan nimo ang hinog kay green ra. Ana nga buak yung tungod sa pagkahog, pero good ra na. Kay dili man makabot sa dughit anag sinungayay na mga singgaw. Aloy. Tina. Di kapon maabot. Kulira. Asos porting pagkamalasa, wag yapon maabot sa dughit. May pagmulingkod, gisakan lang nas usa ka singgawong nas punuan largo. Grabe pud pagkalayo as bunga. Lah, karto. Otro pong wa masaw, alahos dira to tanang nakuha. Gods na ni para lamawon, daog na ni sa mga singgaw. Wa na daghang pasuntayag, bat sinata mangita na tagdapit nga katukban na to. Ari na puta diri sa ispat na to sa una. May ni diri kay dili na ta magproblema sa tubig. Unlimited na ang tubig. Ayos pud kani diring dapita kay grabe pagkabugnawa. Nya grabe pud pagka-peaceful ni diring dapita. Wag gyud kay madunggan nga andar sa sakyanan. Ang imo ra madunggan tingog ra gyud sa mga langgam. Ara ta na dapita pikhan natong lutoon karon. Matik ibutan na natong materialis das usa ka singgaw. Wa na daghang pasuntayag, ihabuan na sa usa ka singgaw nga atong tukbonon. Ato sa nihugasan gamay atong tibok nga manok para makuha ang mga lamog-lamog ba. Samtang naghugas ang usa ka singgaw sa tong manok, gipanghuaan plus usa di og bokong sa lubi. Kana maidabdab na to sa tong manok. Ato sa nihuhiwaan ang pitso sa tong manok para mononot gyud sa kaunoran atong timplada ba. Pagkahuman og iwa-hiwa, ato na puning i-ready atong mga materialis. Butangan din nato ning oyster. Ato na siyang ibuyok sa tong materialis daan. Ikahuman butangan din nato ning patis. Ato na siyang timplahon daan para goods kayo ba. Butangan din nato ning dinugbok na tong ahos nga materialis. Ikahuman iyabo day tanasod sa tong manok. Mao na ni magdagbida sa tong timplada. Aw porting pagkaayusa. Aw syempre di po na makalimtan ang magic lami. Ato po nang buyokan sa ilawom. Ikahuman di ara buyokan po nato ning abo. Aw isunod po tanig boyok atong dinugmok nga kaang para pang pakolor mo na sa tong manok. Awa na goods kayo. Awa pag yun makontentong usa ka singgaw, buyokan ba yun kunog abo-abo ang lawas. Kara goods, kaligoon tani sa abo pag-ayo ang lawas pang pahumot man na. Aw sos porting na pagkaayusa. Lami na kaniyang panit. Ato pag yun na pun andag boyok og dinugmok nga kaang para mas mupuwa pag yun pag-ayo iyang lawas ba. Ikahuman ato din mikos-mikos dia. Awa na goods na kayo. Ikahuman butangan ni nato ning sili nga powder. Ato na siyang ibuyok-buyok da lawas sa tong manok para ayos kay inig tinukbanay ba. Apang pagana magyunas tinukbanay nang hang. Ato nang ihurot og boyok dia. Di matabas-tabas, grabe pagkaayusa ni igluto. Sakto kayo sa timplada. Matik ato na ning hugasan atong dahon sa saging. Iplastar na dayon tanan sa tong nigo. Ikahuman ato na din ibutang atong tibok nga manok. Kay naa pa may sobra sa tong gimarinate. Ato nang ibuyok dia. Daog ato na ning poston og dahon sa saging. Ato na siyang poston pagayo da para dili gyud molusot ang baga. Pagkahuman atong putos og dahon sa saging atong manok. Iplastar na punta ni atong puwil. Ato po ng poston sa puwil. May ning puwil kay gyud masunog. Ato ning poston og tarong para walay makasulod gyud nga abog. Dikiton ni pagayo. Kana daog di ara kay maghaling naman unta ta. Porte pang pagkamalasa kay walay fluid ang dala natong lighter. Unsaon ato paghaling ani di gyud musika. Di na mo siga. Tao, wag yun isod. Grabe biya pagkalayo sa tindahan dring napita. Bisag unsaon atong kadlit di gyud musika. Ang pinaka-importante pa gyud gamiton ang dimugana. Grabe gyud malasa. Di ara may gawas ng pagka-bright sa usa ka singgaw. Gano'n magamit yun ng mga iniskulahan. Di matabas-tabas, boy scout kuno siya sa una, boy scout. May puli na nakadlit ang usa ka singgawong dia. Oo sila, di taarme sa una. Di karmi. Tala ito. Wala nagnilumbanay naghinuktok ang mga singgawong gaway kakadlit. Porte pang pagkamalasa, wag yun naging tao nga na lighter, manghuwa mong tata. Di ara gisugda nagbagnos ang kawayan sa usa ka singgawong para kuno makamugna og kayo. Di matabas-tabas ning singgaw nga, boy scout kuno siya sa una. Tagsaran tama, pero wag tik wadis alas. Legit na guys. Oy, kuan mga sinjaw, lighter. Da paningkamot versus paninguha ng binagnod para musika. Grabe pamugas na kay ning pagkabagnosa. Dagko na kay singot og binagnod. Gama yung kayo. Sa di matabas-tabas singgaw nga, porting pagkaayusa, nakabuhat ra gyud ta kayo. Gidupo na nas usa ka singgawong nasa bunot para makapadukot ta. Grabe yung bright ta. Uy! Tabas-tabas.
Ayos nakabuhat yun tag kayo, makadabdab na gyud ta sa tong manok. Poston po tanig lapok atong foil para di gyud masunog atong manok. Ingon anion gyud ang proseso para dili mapaig atong manok sa ilawom. Secure po ng manok nato sa ilawom, dili na siya magkahugaw. Anion ang teknik para anat na iyang pagkainit. Okay daog, wala na kang pasundayag, sugdan na nato nas pagdabdab. Ibutang na tara sa tong nagbaga nga bunot. Ato na din ang pantakuban og bunot. Ato na ning sugdan sa pagdabdab. Okay ra na sigaan pag-ayo, secure ra. Naamtay lapok ang gibutang. Mao to siya mopugong sa sobra kainit, di matabas-tabas, murag nagsugba og kulo. Grabe ayo sa ni, surprise gyud ni. Wa ta kay baw naluto ba napaig o nahilaw. Samtang nagdinabdabay ta sa tong manok. Ag yugasan usa nas usa ka singgaw nga tong kay mito para makuha ang mga abog-abog ba. Pikha na tanis paglamaw. Sakto kini i-dessert na to niya. Matik isugdan na ng pagkukod as usa ka singgaw. Grabe pagkalamiya sa kay mito. Isugdan na nas pagkukod as usa ka singgaw. Isod sa pitsil nga nay ice. Sos porting pagkaayosa. Kay napuno mo na tong pitsil ato sa naibalhin diri sa kaldiri na to para dili ta maglisod og ukay. Sos grabe pagkaayosa na tukbo no. Abot ang anday aning condense. Ihurot na nagbuyok ang usa ka lata para makatamis gyud ba. Pagkahuman butang og condense ukay-ukayon dayon. Kani pwede mo niya. Sakto kini pare sa tong manok nga hangron nya pinisingan aning tamis. Tilawan dayon sa porma glonos nga singgaw. Ngaon bay. Asos grabe naglingo-lingo ang singkaw. Balik na tari sa tong manok ang ginabdaban. Ato na nang gipadapli ng baga kay murag tutuod na tag dinabdabay. Base no jag mapaig wa tay matukob. Diara tong manok gods ra kayo. Wala ra maun sa atong foil nga giputos. Wanay na kang pasundayag gihaon na nas usa ka singkaw nga largo. Ibutang sa tong nigo ikahuman. Diara tong tanawon og naluto na ba. Porting pagkaayo saon nang gawas iyang sos. Ato na ning gisiyon na tong foil. Testingan na to og lili og naluto ba tong manok. Ato na ning kuhaon na tong daon sa saging nga atong giputos. Luto ano. Yeah. Asos grabe porting pagkaayo sa. Sakto ra jud kayo sa pagkaluto. Na kani siya may nakuha no. Paig dapat buko-buko. Ye, daog no. Matik ato na nang haonon ibalhin na to sa pikas nigo. Grabe ra pud pagkasaktuha pagkaluto sa buko-buko. Manok yun bay. Kuman at mga tindaong. Sakto ka sa luto. Okay. Wa na daghang pasundayag iplastaran ta atong mga tukbonon parisan sa tong sawsawan nga daghang mga materialis. Asos grabe. Burot na po mga pabawnan sa mga singgaw kanig tinukbanay parisan sa tong mais nga sinaksakan og kamote. Wa na daghang pasundayag tukbon sa namon nagtuon ng mga laway sa mga singgaw. Hala sige habab. Habab. Grabe mga tindaong. Gagutol kayo. Sinugba nga, Juan. Pinutos og papel. Tuwar luto So. Grabe mo. Wala. May sakab ah. Asin? Ito? Wajan. Ano sa pagluto? Sakto. Waktu timbato sud. Grabe mo ito. Ngayon. Okay. Ang suol lang kahang. Dara. Ugod. Isaw-saw sa sos nga hang. Tara. Ito. Mita eh. Ito eh. Pa. Ang ayos ah. Manukod na nga sigaw. Gusto eh. Kuha pagkaluto eh. Kuha lang naman. Ito sa experiment pagkaluto ba? Abos. Mahal gamas to. Gamas. Maksakan mo na. Bulot. Grabe. Berhenti he. Ano?
Habhab. Oh, kita nang extra vlog din na. Grabe. Ano mo? Ano mo? Isang kondo. Ito na kayo. Kuhayin nyo. Kuhayin. Ganyan ba? Yung comment ko Sam na boss, pagkasasawa boss, daan na puno. Umaw. Grabe. Huwag ka pa comment kung ano. Huwag ka ba sa ito? Abang ka. Go. Yes. Gila ba? Ayos, tindak ba? Grabe mo. Tira. Ba? Gila. Gila. Sabi. Grabe, porting pagkaayo sa tinukbanay sa mga singkaw. Gitilaan ako sa kabuk manok, porting mga guslaag yun, por magway mga gana, way ganang muundang. Grabe mga lunosa, pag humanog panukob, pinisingan na nila mga kamito. Asos, grabe ayusa, burot na po mga pabawanan sa mga singkaw. Wanay na kang pasuntayag, mag-shoutout sa tong mga singkaw. Shoutout kang Angie Sala Olson Bergmar, kang Dong GL, kang Sari Ibon Jimenez, kang Andre Condi Cuaba, kang Gina Hanubas, kang Marlene Clavite Hunculada, kang RG Nervasa, kang Lance Pipito, kang PG Plasos Romero, kang Roy Into, kang Chacha Kijoy Diapira, kang Mandrisa Ima, kang Rosalyn Randes, kang Rebecca Suerte, o kang Drox Arindain. Shoutout na ninyo mga singkaw. Comment lang mga singkaw sa atong latest upload. At ta magkuhag first of 10 comments sa atong shoutout. Dili lang tako to mga singkaw, i-share ko like ng video para mas daghap tang matukob.